Ang pundok-pundok na siya, pundok-pundok tamis ba na? Kami sa nang. Kuya ako ba ni isang? Ako alis dan. Di, pundok-pundok na siya. Ayun na ni Elise. Mupalit ka, pundok-pundok na. Opo ma. Lami ba na yung lamangga? Imo paliton, gitapok-tapok man na, imo na paliton. Isa ra na ka. Pundok. Pundok gani. Oh, dili na ka mo pwede. Ang barya? Og asa imo makwaon sa tanan kay pundok-pundok man na. Pwede siya kaning doblehan. Oh. Pwede doblehan sila Ben. Ay ito na lang. Ako sa muna kay inyo dako. Pundok-pundok na lang baligya. Isang pundok. Pwede siya doblehan. Uwi kami ng Surigao. Ano? Katong barya? Sinong may barya? Sino may bayra? Thank you. Pasensyoan. Ay, dili na boss. May mangga sa Surigao. Wala yung mangga Surigao. Di pag upa dili na